Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa miaging mga semana, usa ka isyu ang misibol sa atong nasod nga may kalabutan sa moralidad ug kaluwasan sa mga pamilya. Ang tubag sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa pagkondenar ni Cardinal Ambo David sa online gambling. Sa ilang tubag, gidipinsahan sa PAGCOR nga dako kuno og tabang sa ekonomiya ang buhis gikan sa sugal. Niresponde si Cardinal Ambo sa pagkondenar sa nagpadayon nga pagpalapad sa online gambling ug iyang giingon, no tax revenue is worth the shattered lives, families and futures lost to gambling addiction. Walay kantidad sa buhis nga makatubos sa nadaot nga kinabuhi na siak nga pamilya ug kaugmaon nga nawala tungod sa bisyo sa sugal. Kini nga pamahayag nagpahinumdom nga dili angay ikumpara ang kwarta sa bili sa kinabuhi og pamilya. Usa ka moral nga pribilehiyo og responsibilidad nga ang simbahan naningkamot in taon sa pagpanalipod. Sa ebanghelyo karon gibasa nato ang istorya din gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an mahitungod sa temple tax. Ang mga tinun-anan nangutana, kinahanglan ba bayran ni Pedro ug ang uban ang buhis sa templo? Si Jesus mitubag sa pagpakita sa iyang otoridad apan aron malikayan ang iskandalo. Gisugo niya si Pedro nga mangita og isda ug makuha ang coin sa baba nini aron mubayad sa buhis. Ang nagpaluyong leksyon niini mao ang isyu sa kagawasan, responsibilidad ug angay nga pag-atiman sa uban. Dili lang sa legalidad kundi sa moralidad ug pagkamatinud-anon. Unsay atong mga punto? Unang punto, ang Kristohanong kagawasan dili lisensya sa buhat nga makadaot sa uban, apan ang pagpalambo ug pag-ugmad sa kinatibuk-an kaayuhan. Sa simple nga pagpasabot, ang buot ipunting niini mao nga bisan adunay katungod o kapilian ang tao, dili tanan nga mahimo niya angay buhaton. Si Jesus, isip anak sa Dios, walay obligasyon sa pagbayad sa temple tax, apan misugot siya aron malikayan ang kalibog ug iskandalo sa katawhan. Ang kagawasan sa pagpakatawo o freedom kanunay ibalanse sa responsibilidad sa pag-amuma sa uban. Kung atong gamiton ang atong kagawasan aron manghilabot sa mga butang nga makaguba sa kinabuhi sa uban, sama sa pagpasiugda o pag-apil sa sugal, atong gihatagan og prioridad ang kwarta kaysa pagpanalipod sa kinabuhi sa isig katawo. Ang iyang pagbayad nagpamatuod sa pagkamatinud-anon ug pagpakabana sa kahimtang sa uban. Kini nagtudlo nato nga ang kagawasan adunay ethical limitation. Pasabot dili pagbuhat kung kini makadaot sa uban. Mao nga kita sa atong komunidad mahimong mamili atong suportaan ba ang sistema nga naghatag og madali ang kwarta aron maaghat ang mga tao sa mahimo nila nga baligya ang ilang boto o makagasto ba sila sa ilang kwarta aron isugal o ato hinuon nga protektahan ang pinakaluoy nga membro sa atong katilingban. Ang legalidad sa usa ka negosyo sama sa legal nga sugal dili pasabot nga moral kini. Ang Kristiyanos nga kagawasan nagtawag sa pagdisiplina sa atong mga tinguha ug sa pag-una sa kaayuhan sa uban. Ang Kristohanong kagawasan dili lisensya sa buhat nga makadaot sa uban, apan ang pagpalambo ug pag-ugmad sa kinatibuk-ang kaayuhan. Ikaduhang punto, ang Kristohanong kadaugan dili ang pagbaton og salapi gikan sa kapildihan sa uban, apan ang pagsalig sa Ginoo nga muhatag sa atong gikinahanglan.
Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga unahon ang kabubuton sa Dios kaysa pagpangita sa kwarta. Ang milagro sa isda nga nagdalaog sa lapi nga giingon ni Jesus, dili ni siya mahitungod sa materialismo, kundili usa ka pahinumdom nga ang Dios makahatag sa kinahanglan nato. God provides whatever our need is. Ang Ginoo mohatag sa atong gikinahanglan. Kung kita makuha sa pagpadayon sa sugal nga makagubot sa pamilya, wala kini magrepresentar sa panalangin sa Dios. Ang kwarta nga nakuha sa baba sa isda, simbolo sa pagtagad sa Dios sa panginahanglan sa mga magtotoo. Si Jesus nisugot sa pagbayad, dili tungod kay wala siya gahom o nagpaka-under siya sa balaod, kundi tungod kay ang relihiyosong obligasyon mahimong gamiton alang sa kaayuhan, apan dili sa pagdaot sa komunidad. Ang pagsalig sa gitawag natong easy money nga gikan sa sugal magbunga sa pagkaguba sa pamilya tungod kay sa daghang higayon ang kunon man nato o dili mapildi ra ba jud ang taong manugal. Ang pagpataw og buhis dili makapuli sa kadaot nga mahimo. Sama sa giingon ni Cardinal David, no tax revenue is worth the shattered lives. Kinahanglan ta mo advocate alang sa mga polisiya nga magpaminos sa kahigayunan sa addiction, maghatag og alternatibo nga mga panginahanglan o musuporta usab sa mga recovery programs. Ang simbahan ug ang komunidad nga Kristiyanos kinahanglan nga moangkla sa sakto nga barungganan. Unsa man ni? Trabaho nga matarong, serbisyo publiko ug suporta suporta para sa mga labing nanginahanglan. Ang Kristohanong kadaugan dili ang pagbaton og salapi gikan sa kapildihan sa uban, apan ang pagsalig sa Ginoo nga mohatag sa atong gikinahanglan. Story time. Usa ka konkreto og sakit nga ehemplo mao ang nahitabo kang Dion Angelo de la Rosa, usa ka batan-on nga nataptan sa leptospirosis samtang nangita in town sa iyang amahan nga nasikop sa pulis tungod sa illegal nga sugat. Sa pagpaningkamot, pagsubay sa iyang amahan nga wala nakauli kay atuwa day sa prisuhan, siya nilugsong yun taon sa baha nga sa laktod nga pagkasulti nakabsan taon sa iyang kinabuhi. Lalom kaayo ang dulot sa epekto sa sugal. Dili lang ang nagdula maapektuhan, kundili ang tibuok pamilya ug daghang inosente nga tao. Ang istorya ni Dion Angelo magpahinumdom nato nga epekto sa sugal dili lamang ni siya statistics. Mga tinuod gayud kini nga mga yanong mga kinabuhi nga nangaguba. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang pulong sa ebanghelyo nagtudlo nato sa pag-una sa gingharian sa Dios. Ang atong panaw nagkinahanglan og praktikal nga mga lakang. Pagsuporta sa mga initiatives nga magtabang sa mga recovery programs, pagbarog batok sa online gambling o pagtabang pod sa mga pamilya nga nag-antos pinaagi sa pastoral care, counseling o livelihood programs. Ang pagtuo kinahanglan mo resulta sa aksyon, dili lang sa pag-ampo kundi sa paglihok. Usab sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, magmatngon pud ta sa pag-uswag sa kultura nga nagpasidungog sa kwarta lamang. Bantayan na nato. Ingon gani ang usa ka post ni Bishop Abit, anay uban nga mga tawo nga nagkapanti-panti na lang yun, aron lang yun ma-viral. Si Jesus wala magdasig nato nga maninguha nga musikat. Hinon iya tang gidasig nga magkupot o putli nga kasing-kasing. Mao nga mamalandong ta ang atong mga desisyon mo sangpot ba kini sa pagpalig-on sa pamilya o komunidad o magbukas kini og pultahan
alang sa kadaot sa kaugalingon ug sa uban. Ayaw kahadlok sa pagbarug alang sa moral nga prinsipyo kung kontra sa popular nga panglantaw. Kay labaw sa tanan, kini ang tinud-anay nga pagpamatuod sa atong pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa St. Ezekiel Moreno Spirituality and Development Center sa Puerto Princesa sa Palawan. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.